Magbutang nako og kamot. Kuning kamot niya. Kamot. Patay. Uling para sa iyang mata o sa batones. Patay. Yang mata. Ilong diri. Mata. Oh. Mga eringa o mga badlongon kaayo. Mata. Bilit na sunod ang mata. Nagigahi na siya. Ang mata. Stay there. Mata. Hulog niyang mata. Uy. Wala. Papa. Smiling. Isura we. Smiling. Iya bed ka uno. Ay, di man mo pilit. Mahulog. Hulog ka. Lang na kung ulang ng ilong ko. Lang na rin ako magkuan. Oh, pinanang ilong. Smile.
Naigsan ko nang yung ilong ugma og kakuha na ko og carrot ito sa tindahan. Yarang yung scarf og kalo. Naghimo kong kalo og scarf. Okay? Wag tayo lingaw. Maibo ba ka niya yung ano? Ah. Ako ba siya ang liog? Nahulog na po ng uling. Pilit. No. Nakahulog na. Mubo ko na yung ating scarf. Talo. Gamay ang talo. Kada ko imong ulo ha. Kada ko sa imong ulo. Patay. Amigo ang talo. Crazy mom is going crazy? You think you're going crazy? Yeah. I made her a hat. But the nose is not carrot. It's still cool. It looks good. It looks good, huh? Yeah. It's your first snowman? Yeah. No, I made one. I made one last time in Germantown. Yeah, but it wasn't that fancy. This is so fancy. I love it. Okay. Need to take. See. That's my snowman. Oh, it's so handsome. Oh my God. Yes.